Halos sunod-sunod nga landslide ang nasinati sa pipila ka lugar sa Davao Oriental gumikan sa sagunsong ulan dala sa trough sa low pressure area. Sarantag dugang detalye niini sa live report ni John D. Esteban nga manukad sa Mati City, Davao Oriental. John D. Sara, among naabtan ang pagdahili sa yuta sa usa ka barangay sa Mati City, Davao Oriental. Palisuray ang pag-agi sa mga residente o motorista ilabi natong magpa-check up unta. Samtang ang mga nawad-an o nagubaan og balay nanawagan og tabang. Dakong bahin sa yuta ang nidahili sa karsada sa barangay Tagabakid, Mati City, Davao Oriental. Kaganihang buntag, gideploy dayon ng mga heavy equipment alang sa clearing operation. Kini midahili nga yuta dinhi sa karsada sa barangay Tagabakid sa Mati City, Davao Oriental. Kagabi pa daw ni siya ug padayon ang clearing operation. Sumala sa atong nahinabi nga foreman, moabot pa ni og usa ngadto sa duha ka adlaw ang ilahang clearing operation. Gumikan daghan or dako kaayo ang gilukop ni ining midahili nga mga yuta. Buhay pa ko, ma! Ang mga stranded sa naplin na lang nangagi bisan piot ug lapok. Gikarga na lang sab ning bata nga dunay sakit. Ug gialalayan ning PWD nga moadto untag poblasyon aron magpa-check up. Unsa ka dugay ini Sa kadugay mga pero 1 day o 2 days pa ni. Sa Barangay Mayo, inyuha nga makita nga nisamot og kalapad ang ilahang sapa. Kay ang isig kilid nakan na tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Gani inyo makita kana diha dapita dunay nakatukod nga tulo ka balay dinha apan lagi tungod sa paghapak niining kusog nga agos sa tubig na anod ang mga balay. Usa sa mga nawad-an og balay human maanod sa sapa si Nanay Carlota. Lisod yun karon mo, walay namo. Dito mi sa kasabit ang dito nasilong pod mi, tulo pod. Nagtindog rami wasa dapat ang maayo na among kuan dito ra pod mi. Unsa ikatulugan ninyo? Dito sa mga dapin mga bata ra mong safety. Guba sa bang balay sa iyang anak. Mutlang ani gani naglibo gani mi ani kung sa imong kuno kay doble man way trabaho tos wala pa gid guba pa gid balay. Gabi asa mo tulog? Dito ra pagpahig ra mi dito sa tunga sagingan. Payag. Namunit na lang daw sila o mga naanod nga saging nga pwede makaon. Nanawagan sila nga unta matabangan sila nga makapatukod sa ilang balay. Si Tatay Ranel sa barangay Tagabakid nawad-an sab og panimalay human midahili ang yuta nga gitukuran niini. Pus gitali na ako na. Gitali pa nimo imong balay. Oh, unya dito hasta po dire. Pagbati na mong pagkagabi na naging ko linog man ang balay. Maoryam. Wala na. Wala na diay. Samtang tungod sa kusog nga hapak sa bulog sa tubig, nagwa ning dakong bahin sa kalsada sa Barangay La Union, San Isidro, Davao Oriental. Sa nakalabayng pagbaha niadtong January 18, usa pa ka lane ang nagwa hangtod sa gikauna ang kapin 100 meters ka bahin sa kalsada tungod sa kusog nga sulog nga dala sa way puas nga ulan sa mga nakalabayng adlaw. Baktas na lang, hindi ka. Sakyawan mo sa kinan makatabok. Ang maong kalsada padulong unta sa Mount Hamigitan Museum ug Eco Park sa probinsya. Personal kining gisusi ni Davao Oriental Governor Nino Uy. Gikabalak ang mas masamutan ang kalsada kay nakankanapod ang yuta sa ilawom. So as of now, maraming mga unpassable roads, may mga additional bridges na naputol sa ibang municipality like for example going to the south. And ngayon na naman, balik na naman, hindi na naman madaanan yung from Mati to the first district. So isa din yan sa nagpapahirap sa amin, especially sa pagdala ng mga relief. Ni-request na si Governor Uy sa Philippine Air Force nga gamito ng air assets aron mahaturan og relief ang mga na-isolate nga residente. Ang gikatahong missing nga magsuon sa Caraga, Davao Oriental ang dili pa masuta, sanggit dili pa masulod ang ubang lugar tungod daot ang karsada ug naputol ang ubang tulay. Sa karon parayon ang validation sa probinsya sa kinatibuk ang danyos sa baha.
Sara, base sa gihatag nga initial report sa Office of the Civil Defense Region 11, misaka na sa 72,000 ka mga pamilya ang apektado sa landslide ingon man pagbaha sa tibuok Davao Region. Gani doon na sila natala nga 5 na ang patay ug 7 ang samdan sa Davao de Oro. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.